pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya, ngalan mo ibayaw ko. Matag karon ug unya, ngalan mo pangitaon ko. Ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Sa mga pipila naman ka mga adlaw, kasagaran or mahintag halos tanan o di ba ka basin tanan, pero halos tanan sa mga kaigsuonan nato or sa ato mga kaila magselebrar sa maong sunod nga buwan, maong buwan sa Nobyembre o mao nang pagselebrar sa adlaw sa mga patay. So ato siyang tanawon do dili magina siya sakto nga selebrasyon ang adlaw sa mga patay tungod kay kung atong tan-awon ang Biblia, mao na siya utlanan sa kinabuhi. Tinuod mao ni kautlanan sa utlanan sa kinabuhi, katapusan sa kinabuhi. Pero human ni ana ato makita nga naapod diha inag-abli human sa kamatayon, mao pod diha asa man paingon ang kalag, ang kinabuhi sa ang espiritu sa usa ka tawo. So ang pinaka-importante nga atong tan-awon samtang magtan-aw kita sa adlaw sa mga patay, ang pinaka-importante nga atong tan-awon mauuna mas bililhon pa ang mga buhi kumpara sa mga patay tungod kay naapay paglaom ang mga buhi. Kung naatay mga butang nga kaya pa natong usbon, mausab pa siya. Mga itag mangayo tao tabang sa Ginoo nga mausab siya, mausab ang kinabuhi sa mga tao, naapay paglaom. Kung patay na, wala na'y paglaom. Dili na pwede makausab sa iyang mga sa iyang kinabuhi, dili siya pwede mag-usab nga bisan pag moingon tag
ganahan siya maghinulsol, ganahan siya magpag-o, pero ulahin na ang tanan, patay na, tapos na. Mao na siya ang utlanan, wala na paglaom. So kung ato makita nini, okay man, kung atong tanawon nga diin paghandom sa mga patay, okay man na siya. Tungod kay kung ato pong tanawon, ay kuing na nga diin maghandom lang ta sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na, ana pong adlawa. So dili jud, atong handomon sila, kutob sa ato ang mahuna-hunaan, so ato madumduman, ato silang handumon, o kung sa ka mga maayong pagtulunan nga ato makuha, gikan sa ilang kinabuhi, samtang buhi pa sila, o kung sa ka ang mga nabuhat nila nga usapod siya nga leksyon o usapod siya kadako nga pagtulunan para sa to nga dili ta mosunod sa maong gipang buhat nila samtang buhi pa sila. So usa sa dako kayo nga atong tan-awon diri ang kinabuhi sa mga patay o ang adlaw sa paghandom sa mga patay, atong tan-awon ang kinabuhi pod nga mga buhi pa nga mga tao apan patay na sila sa espiritu. Ug mao na siyang usa sa pinaka ngilngig ug pinaka delikado nga kahimtang sa tao nga samtang ang tao buhi pa naglakaw sa kalibutan apan ihang espiritu patay na atubangan sa Ginoo. Ug mao na kung ato ang lambigit ang ato ang mensahe sa paghandom nato sa ato ang mga sa series nato nga wali, nagisgud kita sa karong buwan na sa Oktubre, nagisgoy kita mahitungod sa misyon, unsa man ang sugo sa Dios, unsa may dapat ipabuhat sa Ginoo sa toa, unsa man ang dapat atong pagabuhaton pod nga nakailata sa Ginoo, mao na siya atong nasayran nga si Ginoong Hesukristo namatay ngadto ibabaw sa cross para kita makabaton sa kapasayloan sa atong mga sala ug kita makabaton sa maong kaluwasan sa samang paagi. Sa dihang nadawat na nato ang kaluwasan, atong pagabuhaton pod, ato ipaambit ang kaluwasan ngadto sa ubang tao pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran, inubanan sa gugma, kung unsay gibuhat ni Kristo nga ibabaw sa cross, nga diin sila pod mismo makakita nga naapay paglaom samtang buhi pa sila, bisan naa sila sa nagyanang-yanang sa sala, naapay paglaom, pwede pa mausab ang kinabuhi, ug naa pa sila kahigayunan nga diin makabaton sila sa kinabuhing walay katapusan. Kadtong mga patay na, igo lamang ta sa paghandom sa ilang kinabuhi, pero tapos na, wala na ipaglaom. So ang mensahe nato karon, ato ni siyang ipaabot sa tagsa-tagsa kadalunggan nga nagkinahanglan og usa sa pag-abli sa atong kasing-kasing sa atong una-una nga din ang paglaom naa sa mga buhi. Maghandom ta sa kinabuhi sa mga patay, apan ang paglaom naa sa mga buhi. So katong mga patay na, nga buhi pa sila sa una, kuyog pa nato, okay na to siya nga dako kayong pagtulunan kung unsa ilahang gikaambag sa ilang kinabuhi diri sa toa. Apan balikon ko, ang paglaom naa sa mga buhi o kaning nga mensahe para kanato. Ato ang sutaon pagbalik. Atong mensahe makita diha sa libro sa Mateo, ug ato aning ginahisgutan mga pipila ka mga Domingo. And then kaning mensahe makita sa kapitulo 9 sa libro sa Mateo, kapitulo 35 hantod sa 38. Balikon ako sa libro sa Mateo, kapitulo 9, versikulo 35 hantod sa 38. Ang mensahe sa Dios nagaingon, unya gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran sa kabaryuhan, nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tao sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluya man sila og walay kadasig. Murag mga karnero nga walay magbalantay. Busa, giingnan niya ang iyang mga tinunan, daghan ang anihunon, apan jotay ra ang mga ngani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihunon, aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Ang Ginoong Dios ang panalangin ng daan sa iyang mensahe.
Kung ato makita nining sa atong nadungog o sa atong nabasa na ini nga mensahe, kani nga mensahe nagisgot ni siya mahitungod kung unsa ang naa sa kasing-kasing Ginoong Jesucristo. Ato makita niini kung unsa ang iyang kaning kabalaka nga dili na problema, kabalaka nga dili negatibo nga aspeto nga nabalaka siya sa iyang kaugalingon, kundi kabalaka kung unsa ang kahimtang sa kinabuhi sa mga tao. Gato ang pagtanawon sa pipila ka mga bahin ni nga mensahe. Kung atong tanawon ang libro sa Mateo kapitulo 9, kaning kapitulo 9, ato makita nga din bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 8, ato mabasa diri nga diin giayon ni Jesus ang usa ka paralitiko, bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 13. Ato makita diri panahon na gitawag ni Ginoong Jesucristo si Mateo ang nagsulat niini isip sumusunod kaniya. Gikan sa bersikulo 14 hangtod sa bersikulo 17, mao ni siya ang pangutana bahin sa pagpuasa. And then bersikulo 18 hangtod sa bersikulo 26, mao ni siya ang usa ka dalagita nga anak sa opisyal ug ang babae nga mihikap sa biste ni Jesus nga din 12 ka tuig siyang sakit, apan paghikap lang niya sa biste ni Ginoong Jesucristo naayo siya. O kana siya mga milagro nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Punaan pa jud sa bersikulo 27 hangtod sa 31, mao ning panahon nga din giayon ni Jesus ang duha ka buta. Giayon ni Ginoong Jesucristo. Ug mao na nga diin bersikulo 32 ug bersikulo hangtod sa 34, giayo po di Ginoong Jesucristo ang usa ka amang. Ug mao nang naabot na ta sa bersikulo 35 ang ato nga mensahe hangtod sa bersikulo 38 nga ato makita nga diin ana ang kabalaka ni Ginoong Jesucristo sa kahimtang ni ining mga tawhana. Nakita niya nga diin kani mga tawhana kaning iyang gilambigit ang usa ka panghitabo, kanang makita nato nga sambingay, mao ni siya ang kaning pag-ani or anihonon o kaning mangangani. So ato makita niini ang mensahe ni Ginoong Jesucristo nagingon nga din daghan ang anihonon apan jutay lang ang mangangani. So kung ato makita niini, walay problema sa anihonon. Ang problema nato diri mao ang jutay ra ang mangangani. So una, kung ato makita niini, una atong basahon sa bersikulo 36, mao nga nagingon diri sa pagkakita ni Ginoong Jesucristo sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluyaman sila og walay kadasig, murag mga karnero nga walay magbalantay. So ato makita niini nga din sa pagkakita ni Ginoong Jesucristo niini mga tawhana, unsa iyang nabati, naluoy siya. Ana ang kabalaka sa kahimtang niini mga tawhana. Tungod kay nasayod siya nga kani mga tawhana usa sa epekto sa epekto sa sala mao siya ang resulta sa kahimtang sa mga tao. Og mao nang nakita ni Ginoong Jesucristo unsa ang kinabuhi niini mga tawhana. Iyang nakita kani mga tawhana ana naglakaw dalan sa pagpakasala. Ang kalipay nila wala kalipay diha sa Ginoo. Ang kalipay nila mao ang pagtagbaw sa ilang kaugalingon. Ang kalipay nila mao ang pagpangita unsa ang kalipay sa kaugalingon. Dili kung unsa ang pagsimba sa Ginoo, dili ang pagbuhat sa mga butang nga para sa Ginoo, dili naa sa mga butang nga diin makatagbaw sa ilang nga unod. Iyan nakita nga diin kani mga tawhana, luoy kayo. Samtang nakita niya, mao siya ang kahimtang sa kinabuhi niini mga tawhana. Kung ato makita niini, usa sa pagpukaw sa matag usa sa atong kinabuhi, kitang tanan nga nakaila na ay relasyon sa Ginoo. Usa sa makapukaw nato ngano kinahanglan kita mosulti sa mensahe sa Ginoo. Mao unsa ang nabati ni Ginoong Jesucristo niini mga tawhana? Unsa iyang nabati? Naluoy siya, nibati siya kabalaka sa kahimtang sa mga tao. Ug sama ni ana mao pud dapat ang atong masinati, mao pud dapat ang ato ang pagabuhaton. Nga mas makita nato nga maluoy ta niini mga tawhana nga nagpatuyang og buhat og sala. Og mubatit ang kabalaka sa kahimtang niini mga tawhana tungod kay kung sila mamatay,
Dili lamang kutob sa paghandom sa adlaw sa mga patay, kundi kani mga tawhana mamatay nga way paglaom, nga walay relasyon sa Ginoo, kani mga tawhana mamatay adto itambog sa kalayo sa impierno. Ug mao na siya ang pinakaalaot nga kahimtang sa tao nga samtang buhi pa siya, nagalakaw siya dalan padulong sa impierno, nagtagbaw siya sa iyang kaugalingong kalipay nga dili kalipay diha sa Dios. Ug mao nang usa sa pagpukaw sa atoa, mga Kristohanon, mga tao nga naay relasyon sa Ginoo, usa sa pagpukaw nato, mao makita nato ang kahimtang sa ubang tao nga luoy kay sila tungod kay nagpatuyang sila buhat og sala. Kahimtang, luwas na ba ang imong mga pamilya? Luwas na ba ang imong igsuon, imong ginikanan, imong paryente, imong igagaw, mga minahal sa kinabuhi, imong mga higala, kauban sa trabaho, estudyante kung maestra ka? Luwas na ba mga tao nga nagapalibot sa imuha? Kapi ka sa kinabuhi, luwas na ba siya? O di ba ka ikaw mo'y nadala nga diin, wa na nun ka nibiya na nun ka sa Ginoo tungod kay gibitad ka sa pikas imong kinabuhi o sa imuhang partner sa kinabuhi? Hinaot nga atong makita nga mas nagkinahanglan sila sa kamatuoran. Grabe ang panginahanglanon nila sa kamatuoran. Dapat mo bati tag kaluoy sa ilang nga kahimtang. Mo bati tag kahangawa, mo bati tag kabalaka tungod sa kahimtang niini mga tawhana. Atong mabantayan sa bersikulo 36, nabalaka, naluoy si Ginoong Jesucristo tungod kay naigibutang diri, naluoy siya kanila kay nagluya man sila, panduha, og walay kadasi. Pantulo, murag mga karnero nga walay magbalantay. Mga karnero nga murag walay magbalantay, ato makita nga din kani mga mananap, mga karnero, nga dapat amumahon unta at imanon. Kung may tagway magbalantay, pasabot niya nga pinasagdan lang. Kung naay sakit, hala, masakit hangtod sa kamatayon. Pasagdan lang kung naay diferensya, walay makatabang. Like walay makatabang kung atong tan-awon malambigit sa kinabuhi ni mga tawhana. Makita nato nga diin wala sila relasyon sa Ginoo. Makita nato ang mga minahal sa kinabuhi nga ang ilang kahimtang o di ba ka mga ginikanan o di ba ka inyong mga anak o di ba ka inyong mga higala o di ba ka imong igsuon o di ba ka kapikas nimo sa kinabuhi. Atong makita ang ilang kahimtang nga wala pa sila relasyon sa Ginoo. Atong makita nga diin mubati tag kaluoy man lang, mubati tag kaluoy niya ng dapita. Ug atong tan-awon diri unsa atong makita niini? Tungod kay sila sama sa karnero nga walay magbalantay. Walay mo giya, walay mo atiman, walay mo amuma, kinsa man. Ug mao nang ato makita kini nga mensahe, pagpahinumdom sa tanang katawhan sa Dios, mga anak sa Dios nga nay relasyon sa Dios, pagpahinumdom nga din usa ka nga mosulti mo giya niini mga tawhana, nga diin ang sakto nga dalan dili ang pinaagi sa pagpaningkamot sa kaugalingon, dili pinaagi kung unsa ang kalipay nimo pagabuhaton lang. Ang paagi sa kamatuoran, ang sakto nga giya ato makita diha lamang sa Ginoo. Kung nagtinguha sila kausaban, ipaduol sila diha sa tiilan sa Ginoo. Ipaabot sa ilaha nga din si Ginoong Jesucristo na matay nga ibabaw sa cross para sa kapasayloan sa ilang mga sala. Ipaabot sa ilaha nga din kung nasinati nila nga way nahigugma sa ilaha, si Ginoong Jesucristo tungod sa dako niyang gugma na matay siya sa sala sa tao para niini mga tawhana, para kanato. Mao na siya ang gugma sa Dios. Kung ilang masinati nga din murag way nagatiman sa ilaha, ang Dios andam siya mo atiman. Kung ilang nasinati nga diin murag ang kalipay nila na alang sa kalibutan, ipaabot sa ilaha nga diin ang kalipay at tinuod nga kalipay na adya sa presensya sa Ginoo. Ug mao ni siya ang dapat ato makita nga bati dag kaluoy, kahangawa, kabalaka tungod sa kahimtang niini mga tawhana. Panduha nga ato makita, mao ni siya ang kabalaka tungod kay kani nga trabahoon grabe ka dinalian. Dinalian. Atong basahon bersikulo 37. Busa giing na niya ang iyang mga tinunan, daghan ang anihunon apan jotay ra ang mga ngani. Ngano makaingon man ta nga dinalian kani siya? Tungod kay kung atong tan-awon, ang kinabuhi sa tao dili ta makaingon kung bata pa mamatay siya igkatigulang. Do commonly makaingon ta nga mao na siya ang dagan sa kinabuhi sa tao, gikan sa pinakabata hangtod sa pinakatigulang,
tapos mamatay siya. Pero kung atong tanawon, walay nasayod kanus a mamatayan tao. Wala ta nasayod kanus aasa ra takutob niining kinabuhi matag karon o unya pwede ta mamatay karong adlaw, karong semanaha, karong buwana, sunod tuig. Natay daghang mga plano pero wa ta nasayod kung kanus ata kuhaon sa Dios. Ang ato ang kinabuhi naa sa kamot sa Dios. So kung atong tanawon ngano dinalian siya tungod kay ang kahimtang niini mga tawhana nga wala pa nakabaton sa relasyon sa Ginoo, wala pa nakasinati sa tinuod nga kapasayloan, wala pa nakasinati sa tinuod nga kalawasan. Ang kahimtang niini mga tawhana, kung dili siya dinalian, basin baya og ulahin na ang tanan, nga diin ganahan na ta mosulti pero patay na ang tao nga atong sultihan. Ganahan na ta mosulti sa atong mga minahal sa kinabuhi pero patay na. Di na sila makadungog. Wala na ipaglaom. Igon lang ta sa paghandom sa adlaw sa mga patay. Bisita ka sa sementeryo, paghandom na lang. Like ato makita niini, dinalian kaayo siya nga kitang tanan kinahanglan muliho kita. Kinahanglan nga atong isulti ang kamatuoran, atong isulti ang gugma sa Dios ngadto sa mga tao, ngadto sa atong mga minahal sa kinabuhi, sa tanang tao nga wala pa relasyon sa Ginoo ug dinalian kaayo siya. Manang dapat mubati tag kabalaka. Mubati tag kahangawa. Mubati tag kaluoy. Para niining mga tawhana. Og dinalian siya, dili siya unya-unya lang, dili siya ugma na lang, dili siya next week na lang, dili sunod buwan, sunod tuig, dili kundi karon. Hangtod nga naatay kahigayunan sa pagsulti sa kamatuoran. Hangtod nga naatay kahigayunan sa pagsulti sa mensahe ni ining mga tawhana. Isulti nato sa dinalian nga pamaagi. Karon dayon, isulti ang kamatuoran ngadto sa imong mga minahal sa kinabuhi. Tungod kay wa ta nasayod, asa lang sila kutob. Apan kung ato silang sultihan sa maong kamatuoran, kung makabaton sila sa maong kaluwasan, bisan mo biya pakita ni ini nga lawas, usa ka dako ug usa ka nindot nga kahimtang ang atong masinati human niini nga kinabuhi sa kalibutan. Ug kana siya mao ang presensya nga kuyog ang Dios ug nagpuyo sa langit uban ang Dios. Ato makita niini nga diin natay mga tawo mga Kristohanon pod nga nag-survey sila gikan nila nga website o kaning Joshua Project. And then matud pa dire naapay 7,398 ka grupo sa mga tao ang wala pa nasultihan sa mensahe sa Dios. Grupo sa mga tao ang wala pa nasultihan sa mensahe sa Ginoo. And then sa ato ang kadaghan karon sa atong populasyon karon sa tibuok kalibutan, natay 8 billion ka mga tao sa kalibutan, 8 billion kapin. Apan kung atong makita, atong tanawon sa maong survey, nga diin, napay 3.4 billion ka mga tao ang wala nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Kung ato siyang tanawon, that is, mayon tag 42% sa maong populasyon ang wala pa nasultihan sa mensahe sa Ginoo. Ug kani mga tawhana, ang ilang kahimtang nasa pagbuhat og mga butang nga dili kalipay sa Ginoo. So ato makita niini, mao ni siya ang kadako sa maong responsibilidad, mao ni siya kadako sa dapat atong pagabuhaton ngano kinahanglan siya, ngano dinalian siya. Tungod kay dako kayo ang trabahoon. Pantulo sa bersikulo 37 gihapon, ato makita niini nga mubati kita kahangawa, mubati kita kaluoy, tungod kay sa bersikulo 37, daghan kayo ang anihonon, apan jutay lang ang mangangani. So kung ato makita nini, mubati kita kabalaka, tungod kay gamay lang kayo ang manganihay. Gamay lang ang mangangani, apan daghan kayo ang anihonon. So kung atong tanawon diri, dinalian nga trabaho, dinalian dapat, tapos sumpay niini, gamay ra pa jud ang nagtrabaho. Dinalian na gani,
gamay ra pa jud ang nagtrabaho. So mao nang usa sa pinaka-importante nga dapat ato makita, ato mahinumduman isip mga katawhan sa Dios, mga anak sa Dios, sa tanan nga naay relasyon ni Ginoong Jesucristo. Ato makita nga gamay ra kayo ang nagtrabaho niini. Gamay ra kayo ang mangangani. Munang kung atong tanawon, do sa mensahe wala man siya naghatag og rason ngano jutay lang, ngano gamay lang ang mangangani, pero sa ato ang panahon karon, kung sa ato makita, atong obserbaran, naay mga pipila ka rason ngano gamay lang ang mga nagbuhat niini or gamay lang ang nagmissionary or nagtuman sa maong misyon nga diin moagtugid sila sa gawas. Kung ato makita, pipila ka mga rason. Una, mao ni siya nga naapay mas nindot or daghan pa kaayo ang mga trabaho sa gawas nga mas nindot siya, nindot og offer, dako og sweldo, nindot ang kahimtang, makapalit ka unsay gusto nimo kumpara sa pag-missionary. Ko tungod kay do dili man tanan, pero makaingon ta nga more than katunga sa ato mga missionary, ato makita nga di man sa ingon nga ilantara na jud nga diin grabe nila kadato, grabe nila kakwartaan tungod kay missionary sila, but kini mga tawhana ang kalipay ra jud nila, grabe nila kadato. Dili man sa mga butang sa kalibutan, pero dato kayo ang ilahang kasing-kasing, dato kayo ang ilahang kaning espirituhanon nga bahin, hilabi na sa pagtan-aw sa kahimtang sa mga tao nga nagkinahanglan pag Kristo sa ilang kinabuhi ni Ginoong Jesucristo sa ilang nga kinabuhi. Kung ato makita, dili man sa ingon nga mayon tag ato ikumpara sa uban nga mga mayon tag nindot nga mga trabaho o mga kurso, pero ang kaning pagmissionary makaingon ta nga tinuoray 100% is by faith gina siya. Pinaagi gina siya sa pagtuo sa Ginoo. Nay panahon nga diin dili lamang nga diin naglisod ka tungod sa salpianon nga bahin, dili lang usa na siya sa pinaka makaingon tag dumoyon tag i-classify nila nga major problem daw, pero sa ako usa na siya sa pinaka minor nga problema. Ang usa sa pinaka sentro nga mga problema mao ni siya ang kahimtang sa mga tao nga bisan sultihan kapila na dili pa jud maminaw. And then ang pinaka pait pa jud tud kay kani mga tawhana nga imong gisultihan og mga tawo nga nakadungog niini, mao pud ang mga tawo nga magplano nga mopatay sa tawo nga gigamit sa Ginoo sa pagsulti sa kamatuoran. Mao nang daghan sa mga missionary nato karon na miligro ilang kinabuhi sa bisan asa man sila nga nasod. Mao na nga diin makaingon ta nga gamay lang ang nagmisyonaryo, gamay lang ang nagtuman sa mga sugo sa Dios tungod kay napay mas daghan nga makaingon tag pilianan nga trabaho nga tan-aw nila mas matagbaw sila kung kani nga trabaho matagbaw sila sa mga butang sa kalibutan. Panduha nga mga rason, dagan sa mga tao murag sayangan sila sa oras tungod kay kaning pagmissionary di man sa ingon nga usa ra ni ka buwan, duha ka buwan, usa lang ka tuig, no. Sa training pa lang daan, mukabat na siya tuig. Kung mayon kag mag-missionary jud ka, mukabat na nagpila ka tuig, tapos ma-assign pa jud ka sa ubang lugar, mukabat pa jud pila ka tuig. Ang dagan sa mga tao pag training pa lang daan, makita nila murag sayang man akong kinabuhi pila ka tuig, may kag tulo ka tuig, murag sayang man. Daghan na unta kog nabuhat sa akong kinabuhi ani. I mean, kung nag-training ka para sa buluhaton para sa Ginoo, wala na sayang ang imong nga tuig. Usa na siya sa pinaka productive nimo nga mga tuig. Ato makita nini nga diin dagan sa mga tawo murag sayangan sila sa panahon sa pag hatag og panahon aning mga butanga hilabi na sa pagmisyon. Pangtulong nga mga rason mao na siya nga diin dagan sa mga kasimbahanan, mga alagad sa Dios, mga local churches nga wala sila mo-support og mga missionary or mga tawo nga ganahan mag-mission. O di ba ka mga tao nga na member sa church nga ganahan og mission, tapos wala sila ni support tungod sa dili mapud nato sila ma-blame or mabasol tungod kay unsa man po i-support kung walay budget ang church, di ba?
Pero kung ato siyang tanawon, if ang church capable siya or kaya niya mo support ang mga missionary, mas maayo or pinakanindot nga din mo support kitag mga missionary tungod kay usa sa pinaka gamay nga ambag sa matag usa, usa sa pinaka ubos nga akong i-consider nga ambag sa matag usa is to help them financially. Pagtabang nila sa salpianon nga bahin. Tungod kay nitabang ra ka sa salpianon nga bahin pero sila na miligro ilang kinabuhi, insultuhon pa, sultihan pagbati, pero dili sila pwede mo sultig bati tungod kay ang ilang isulti kamatuoran, isulti nila ang nga naipaglaom, luwaan sila, bastuson sila, sumbagon sila, sagpaon sila, hadloko nilang kinabuhi, gukron sila kay patyon, like managan sila, manago sila. Ingnan na ang ilang kahimtang sa mga missionary. Tapos kaning mga kasinatian, dagan sa mga tao bisan paghatagan ni mag 1 million, di gani sila modawat para makasinati ini mga kasinatian nga namiligro ilang kinabuhi. Di ba? So usa sa pinaka makaingon tag the least that the church can do is to support missionaries nga diin magmission sila sa gawas. Tungod kay ato makita mo ni siya ang mga pipila ka marason ang mga missionary mag-mission sila sa gawas or sa local churches sa mga napay daghan mga wa nakadungog hilabi na sa Pilipinas sa mga tribo nga mga dapit, mga tribo nga diin nagsimba pa sila sa mga bato, mga kahoy, like mao pa nilang gipang simba tapos daghan pa kay sila mga kaning superstitious belief o kaning mga haka-haka, daghan pa kay mga albularyo didto o kabalo man siguro mo unsa na daghan pa didto o di ba ka daghan pa didto mga ungo ato makita din nga diin daghan pa ang kinahanglan nga sultihan sa maong mensahe sa Ginoo. So I encourage akong giawhag o gidasig ang matag usa hilabi na ang kasimbahanan nga diin kung kaya mo suporta og mga missionary. Tapos dili lang pud nato isandig sa church tanan no. Kung ikaw personally gi-bless jud ka sa Ginoo tapos nanobra ang imong nga blessing no kanindot. So mas nindot nga diin mo suporta og missionary gihapon. Mao ni siya ang usa sa pinaka nindot nga diin nindot kayo ang nagamitan sa maong salapi bulahaton sa Ginoo. Pangupat nga rason, mao na siya nga ato makita nga gamay na lang ang mga ngani tungod kay ang ato mga missionary di man sila mga immortal. Di ni ilang ilang kinabuhi di ni moabot og 1,000 ka tuig, 500 ka tuig. No. Mga matay pud taon ni mga missionary nato tungod kay mga siyempre mga normal ra ni sila nga mga tao. Mga normal nga mga tao, masakit, nahilantan, ubuhon, sipon. Kana mga normal na ni sila mga tawhana. Tapos maabot ang panahon nga di na jud makaya sa lawas. Siyempre di naman jud lisod na pud kaayog di naman madaglakaw, magkamang na lang. Di pud siguro may abot sa ingon ana nga punto no. Sa ato makita nini nga ato mga missionary maabot sa puntong matigulang na tapos inagtigulang na, siyempre asa pa paingon maabot sa panahon nga diin mga matay pud sila maadto na pud sa kamot sa Ginoo ang ilang mga kinabuhi. Tapos ang pinakapait, kung walay mga bag-o nga mga missionary nga mo sabak sa maong trabahoon, ato makita ang mag-anam jud kagamay ang mga ngani. So mao ni usa sa pinaka problema nato karon hilabi na diri sa Pilipinas. Og bisan pa sa uban nga mga kasimbahanan sa gawas, mao ni siya ang usa sa pinaka problema kanato. So ato makita nini nga diin mao ni siya ang mga problema ang din gisumpayan sa bersikulo 38 nagingon kinalasa nga bersikulo busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihonon aron magpadala siya dugang pang mga ngani. So ato makita nga dili man ang makaingon tag daghan man kayong rason nga gamay la mga ngani pero anaa pa ang paglaom. Naa pa dako kayo ang paglaom tungod kay naa ang Dios mo magpadala og mga ngani. So ang atong dapat mabuhat, isip simbahan, isip katawhan sa Dios nga diin andam ta mo suporta sa mga tawo nga gipadala sa Ginoo. So ato makita niini nga mensahe, amo ni siya ang upat, mobati tag kaluoy kahangawa para sa
para sa mga tao nga nakinahanglan og paglaom. So mao ni siya ang atong nakita nga diin sa gikaingon ko, daghan kayo ang anihonon. Napay 3 billion kapin ka mga tao ang mapa nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Ang kahimtang nini mga tawhana naglakaw pa yanang sa pagpakasala. So mao na nga ikaw nakadungog sa maong mensahe karon. Unsa man ang naa sa imong kasing-kasing karon? Magpabilin lang bang, nakadungog ko sa mensahe, nindot siya, okay ra siya, nagpahinumdum siya kanako, pero di ko mo participate, di ko mo support. Okay na ko maagtog simbahan taga Domingo, okay ra ko nga maagtog simbahan, usahay, moatin og Bible study, usahay ra pod. O okay ra pod ko nga din aktibo ko sa Bible study, aktibo ko sa prayer meeting. Tapos na ako sa simbahan taga Domingo, pero wa na ko ilabot sa ministry. Dili dapat ingon ang atong kinabuhi. Natay gitawag kaning kung unsay atong nakuha dapat ato apog ipaambit sa uban. So unsay nakuha nato gikan sa Dios ato ipaambit sa uban. Ang kamatuoran na ato ipaambit sa uban. Kung ikaw gibless po ka sa Ginoo ipaambit sa uban sa mga tawo nga nagkalisod pod hilabi na sa mga anak sa Dios nga di nasa frontline town. Kanunay gi-attack ni Satanas, kanunay gi-attack sa kaaway, na sila sa frontline for at least man lang nata sa likod. Andam ta mo ampo sa ilaha, mo bati sila kaluya, mo bati sila kabalaka, mo bati sila tungod kay tao lamang sila nga naa sa tubangan. Prone kay sila sa attack sa kaaway. Ug naa ta dapat sa likod, mo suporta ta sa ilaha. Iampo na to sila. Kung kaya nimo financially, support them financially. Ug mao ni siya usa sa pinaka-simple na dapat ato mabuhat nga dako kay impact sa kinabuhi sa nini mga tawhana, hilabi na sa bulhaton sa Ginoo. So hinaot nga diin ato makita nga diin niini nga mensahe dili lamang mabilin kini siya sa atong dalunggan, nga diin magpabilin sa atong ulo, murag natandog ta, murag natandog pud gamay, o di ba ka murag wa jud ta natandog. Pero hinaot nga gin kitang tanan, mugahintag pila lamang ka minuto human niini nga mensahe, o asa man ka kung naminaw man ka karon, mugahan og pila ka minuto, and then suta ang imong kasing-kasing. So tayo mong kasing-kasing, anaa pa ba ang kalipay nimo sa pagtuman sa buluhaton sa Dios? Kung wala na, pangayog tabang sa Ginoo tungod kay kung abot sa punto nga din wala na tayo kalipay sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios. Atong tanawon na atong kasing-kasing, tinuod pa ba kita nga naatay relasyon sa Ginoo? Tinuod pa ba kita nga diin Kristohanon kita at the same time wala ta nagtuman sa sugo sa Dios? Lisod mong gud kay ni siya mabuwag kaning nahigugma, moingon tag nahigugma ta sa Ginoo, at the same time wa ta nituman sa sugo sa Dios, di man na siya magbuwag. Dapat magkuyog na ang atong paghigugma sa Ginoo ug ang pagtuman sa bulhaton sa Dios tungod kay nahigugma ta sa iyaha. So kung ato siyang tan-awon, unsa man ang pwede nimo mabuhat. So pray, pagampo sa pagampo sa mga missionary, pagampo sa ato mga pastors, sa ato mga missionary, kung naa kay mga kaila nga mga missionary, o pagampo pod nga naay mga bag-o nga mga missionary nga moadto sa ubang dapit nga wa pa makaila sa mensahe sa Ginoo. Kung ikaw ganahan ka mag-missionary, pag-ampo pod ana tungod kay usa sa pinakadako na siya nga desisyon sa imong kinabuhi, o gidasig ko ikaw nga mag-missionary kung naa kay tawag para ni ana. Tungod kay for at least man lang kausara ta mabuhi sa kalibutan. Pero pagka nindot nga diin mobiya ta sa kalibutan nga nagtuman ta sa sugo sa Dios, no? Nindot kayo. O kung ikaw nga diin naminaw sa mensahe karon nga murag naglibog ka tungod kay wala nimo nakita, tungod kay basin wala pa nimo na sinati nga naa kay relasyon sa Ginoo. Ako ipaabot sa imuha nga diin ang Dios namatay para sa imuha, para sa kapasayloan sa imong mga sala. Nahigugma siya nimo o gusto niya nga diin moduol ka sa iyaha. Muduol ka diya sa iyang presensya, mga ikakapasayloan sa imong mga sala, ug ikaw makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Mao nang ini nga mensahe, kitang tanan nga nakadungog karon. Gidasig na ko ang tanan nga diin. Gidasig na ko ang tanan nga mao ni siya ang kinalasan nga akong isulti nini nga mensahe. Busa ang tanan kabahin sa maong misyon.
ang tanan magampo, kadaghanan mo suporta o kinsa man tong gitawag mutuman sa mong tubag o manglakaw tang tanan o be part kabahin kita sa maong mission. I will do my part, then do your part. Buhaton ako, nakabahin ko sa mission. Buhata pod, nakabahin ka sa mission. Kitang tanan magbuhata sa maong mission o kitang tanan magbuhat kung unsa ang kalipay sa Ginoo. Magampo kita. Labing gamhanan og balaan ng mga Dios nining taknaa. Salamat o Dios sa imong mensahe nga amo na dungog karon. Salamat Ginoo sa hinumdom ka namo nga din ikaw ang Dios nga grabe ka anindot ang imong nga plano sa matag usa. Imong gipakita imong gidakon sa gugma pinaagi sa kamatayon nga ibabaw sa cross. Lord, nagaampo ako Ginoo nining kahigayuna. Nining nga higayon nga diin imong gipahinumduman ang tagsa-tagsa namo kahuna-huna, kasing-kasing, tagsa-tagsa namo kasalabutan. Nga din Lord, daghan pa kayo ang mga tawo nga wa makadungog sa mong mensahe. Ako o Dios nagaampo sa tanang dalunggan nga namati karon, hilabi na sa tanan nimong mga kaanakan ug sa tanan nimong mga sulugoon Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga diin ikaw o Dios nagpakita nga diin anaa ka para kanamo ug ako Ginoo nagaampo ikaw o Dios padayon Ginoo. Padayon o Dios magahatog ka isog sa pagsulti sa kamatuoran. Ikaw o Diyos, padayon Ginoo maghatag kadasig sa pagpadayon, taliwala sa mga problema, nibisan pa panghadlok sa mong kinabuhi. Ikaw o Diyos, padayon Ginoo magapanalangin sa matag usa. Lord, salamat sa tanan. Padayon ka Ginoo maghatag og kalinaw, kalipay og tinuod nga katagbawan sa matag usa, uban sa matag usa nga nagabuhat sa imong sugo og nagatuman kung unsa ang imong kalipay. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.